Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ali! Oh, lagi. Hoy, ikaw ba? Mami Daddy. Layas dito itsupi. Ukay tuyo. Unsa mong tuyo diha nga. Gilan ba mong sinupi Di, diha oy? silo alam mo, good. Hilom diha ay. Suli na, good, ma'am. Ikaw, good. Alimtin mo tungkol sa itong mga kagi. Bisa? Layas na kay kung di ka malayas, samot gina siya, di kalimot sa Mami kaagi. Daddy. Gayan diha oy, itsupi na oy, layas rin to. Di ba nga to? Ang ako lang ba kay... Mami Daddy, yung balay. Sige magbuot ka. Mo gani. Sige, good. Maong kayo gusto. Sige, basta maon na to, ha? Suri kayo, ha? Sana tabo sa una, ha? Ma'am, ano na ko? Sige na, unsa pa mong dugayan diha. Mami Daddy. Si gusto ni mo bugno ka balik. Ay manira pas atong gate oy. Utahan kay basig Na. mobalik to diri nya. Bra ako tanaw to na dito gamay. Lahi ra gid to. Nakalimot ba mo? Tanaw. Usa may mo nalimtan? Nakalimot ba mo? Usa kay mo nalimtan? Tanaw ra. Resulta na tanaw ra oh. Unsay gaman ninyo? Nasumbagan ninyo noon. Kay kapre yung gisulti. Hay. Kamu ba? Wa man gud niyo kumpletuha pagsulti. Kap idol rap. Mo na importante kay mo na yung image. Kinalan di na to na gubaon ng yung image kay mo nang nailahan sa mga katauhan si Kap Idol Rap. Tanaw oh. Nakulating mo noon. Mo di na. Ay di. Sige ha. Sige. Ko. Kap Idol Rap. Ra. Good. Ingani na siya. Kap Idol Rap. Ha, kompleto na. Humantikaan gyud ka. Sus, ambot lang gyud mo. Moabot gyud panahon nga. Maunggoy bunot jud ka. Ada gini. Karaan di kisanan. Oy. Karaan ko tao di ako sa ipadugog niya kakabao ko. Karaan kang tao di ay? Oh. Maihap lang mong ipon. Bawa ko sa magtiguang. Kanga malagi. Oy. Totoo sabay kila. Oh, mau din na kadistorya nato, mura mo nang hilang. Pero makakita Saya permampai. Saya mampai. Ikaw na, Andangin na kay ang imong sayaw ba mura sus Ginoo ko. Ay, ikaw na kaya. Kani adto ba panahon sa pa ka na tao. Oh, lagi. Karon na tao ka, mura gyapon di ka tao. Sama ni tanaw mo nako. Ha? Say tanaw mo nako. Mura ka gahaks lubi. Bisayo na sayo na. Tanawa na modern. Bagong silang na. Tanawa modern, tanawa. Oh, modern. Pakita ko. Pakita. Ano ka na ba kita sa modern sayaw? 1, 2, 3. Luma na yan. Ito mo. Luma na yan. Luma na kayo na. Itong bago. Sayo. Laluyan ako. Ayaw, luya. Tingnan mo taon. Bago ako na bahala karaan kag now. Sige, bago sayo. Ono. Gani ha, lain
lain ang tukar, mo reaction karon lain gyapon tukar mo wala tay lain ano. Taro mo kay bugtian god. Dili sa taas ng edad, murag dili ka kapuyon. Ayaw ka angkong tiguwang. Kamo ka mo tiguwang sa mo. Ayaw ko tingol. Bitbox. Ikaw sige magkaroon. Ikaw rin tayo niya. Murag kay kapoy na kung sige. Paano nyo? Attorney! Ikaw po ikaw kay nabukol ka man. Bukol lang. Trabaho sa barangay. Niguko niya kawatan na pandor man siya. Mo na resulta ni nabukol. Mao lagi nang tani atong ihangyo unta sa barangay pud nga dili unta manguhag mga apiking mga tanod. Ngano man siya? Ganong istorya man imong apik ka utano. Abi ko magantira inay ingron hasam pud imong angta. Ikaw ba masipyak? Nasabot ka lansang. Tama na sama. Mo din natitanaw sa imong ipon. Ay, pagkuhin, bata na pre, nag-ipon pa na. Bida. Kaya akong ngipon, horot ni tungod sa tila sa may tutho. Tutya lang ka nako. Oh, mananambal ka? Manambal ba siya? Manambal na siya. Manambal. Mamli ka mawilnon kapag ka mananambal. Adili, sikreto man akong panambal. Aw, ikaw sir ito mananambal, bahog kay laway. Wow, sige pa ni Pilyo ka na si Kartuay. Ano ka kibaw niya? Siya, toothbrush. Ari ra ko diri, ari ra ko diri. Ay, ako nila kayo. Kayo siya kung di sila dua. Kamu dua, ikaw una. Sayo na be. Model be. Unsa may modern nga sayaw ron? Ko TikTok. TikTok ka na. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Kamu ba? Ayaw na patulog. Kay batalon pa makay nagkanalang mo ipasayawa kay batalon pa. No. Pero ato patiguam ka. Ala, mag-ama para yaw ay jipon. Hindi mo rin ang amahan niya ay. Ito na babay. Di na ako pa. Mag-modern ta! Lahi man na konsihal imo! Kinunsihal mo. Sinayawan na konsihal nga way barangay! Kinunsihal mo ka. Ay, karaan na rin, pinapako. Karaan na kay na! Magbago ta! Dara bago! Hoy! Ay, bago na! Saan mo na karakiya, hoy? Yara. Hoy, dali. Ay, bago. Lahi bago ron no? It really hurts! Paduka ubos ana! Pagkabuhay ka na! Di ko kabuhatan na. Di ko kabuhatan na. Aw di ka kadawat sa linpe! Ano na, inyo ko ba mo? Gusto ka ko ba karon na yun? Ay, di gini mo. Kasi mabuhatin mo nila. Mabuhat kay bago pa man ka. Go. Gusto nimo sundon nimo ang bagong sayaw karon. Ipakita mo, katerbos, para sa pas nungun Oh, niya. go! 1, 2, 3, start! Ayos pa rin ako boto. Hoy, ang kapot. Kay paano magkamura magkakanding nagsuka kalipan nga nimo sinayawan. Bisigaw na lang ako ang imong tublaw. Dili man tumao mura magkadalanay. Balik. Sakto to. Bali ba? Ikaw ay inana, lagso. Ay inana. Butangi. 1, 2, 3, go! Agoy naman. Agoy, nakainom mo siguro ng tigwang. Yung kinom sa nakinom. Sayo na kayo. Ang hata nga instruction. Ipalagay na mga anak yan man. Pero mas ganahan ko sa Stevie Pinana para... Balik. Lain man imo ha, muram ka gidala. Muli, bag, pakita niyo sa bag. Kada ako. Muram ka kipilasan. Karaan tao ko, di ka surot sa isang dano. Sugod ko ano. Karate lang imo ha. Karate lang imo, di na mao. Chiquito style. Aski kayo, nakita na ako ang pagtiguan ni Michael Jackson. Wa pa ito mamatay. Nagpakabuhi mo ka. Di na mao. Pare. Ay, Ay, ka na balutaw. Pinti ka, boss. Ikaw. Ako sa. Sige lang kay Papon, wayod ka. Ikaw na po kuno. Sige ka sa hagdan sa ko. Mana? Unya, upa pa sumpay.
Uy, Kaos kayo. wa man tayo shooting mo pa. Mutambling siya ba ikasabot. Ikaw. May naghisgot pa kang tumbling. Ikaw ko ni tumbling. Tambling. Sambol. Ali, ali ba? Ayo, wait tumbling. Tudluan lang tamo. Ali, ana, ilya. Ano ta? Sige. 1, 2. Ibalik ka, ana. 1, 2. Tempa. Ayaw lang na ingana. Ayaw lang kayo buka. Baho ang ilok ng bata. Purok yung mga pulpul. Saya mong taro. Ali. 1, 2, 3. Ayaw lang lagi. Ilisin lang lagi. Ayaw lang kita. Nani ba? Muna nana. Di ba? Salamat kuya. Lagi siya ginawa ko lang. Work na. Terus. Order. Masa dala pagkaon din, no? Mukha. Ikaw, pagkanikaon ko kanina. Dayat. Ako'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ako'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Naka-refresh. Apa man? Dapat bisi. Nakadong version ni mo to bisi. Oh, bayo ka nang buka. Ay, dapat bisi chill na para di ka ma-dispute. Ay. Mao di ay. Pakita. Mao din di ka mo sugot nga sirbiya
panguyaban sa igsoon sa congressman. Kanana day uyabi ay. Kasi wala ni sugot ba eh. Si Rabia mo hindi mo O sugot. siya, mao lagi. Mao, Si Rabia di mo pakita, sagot. pakita. Naadi sa uyabo. Tanawa. Oh. Di man ka kamo mo open oy. Asa may password yan na di ay? Password ana raw. Tanawa. Oh, open na Oh. tanaw. Tanawa! Sos! Kita Oh, na. kayo! Oh. Ang kakuyaw pag so, na-open, gi-unlock to niya, gi-lock to niya. Tanawa, nagkumpa na niya akong cellphone. Ang nakakuyaw pag yun anak ka, kay kanang tawhana nga kadidate ni Rabia, mao nang usa sa nang hasi na siya, no? Oh, mauna. Isuki na tawhana! Sos. Oh, lagi, kaila ko na. Oo gani! Kita ko na. Kita gani! Ang kuyaw anak ka. Brad. Kung Ang kuyaw anak kong moy nani ang tiyan. Ni Rabaya. Managhan mong puros gagmay. majorties! Oh. Managhan mo! Masa na kayo dagwes kong anak mo. Mura anak apo. Apo! Unsa naman taong kay imong anak imong pangasawon. Oo gani! Dili ba? Unsay dagwes kong anak? Kung Ano ito kayo? Kaya yang uyab, taas. Nya siya gamay, murag half Siberian, half Shih Tzu. Oh. Mauna. Maneno naon ni mo. Half Siberian, half Shih Tzu nya. Pag kami ang Shih Tzu. Di ba nasa script paglagot ka muligid ka. Ligid ba? Way ligid, oy. Boy ligid. Wa na sa script. Sige na lang. Ligid. Mo. Dede na sa Sige, script. di. Wala ligid. Unyara ko mutuon ang alam nga picture ako nakitan. Unsa? O si Rabia na mismo mo'y musulti sa kong tubangan. Ah, grabe di ka mo to. Di pa gihapon ka. Tala. Di ka kaklaro. Ay, padolo. Tanawa. Oh, Napa, duhanan na ka po. Duhanan na ka po. Klaro, ana. Oh, kinausa. Klaro. Di ka ka. Grabe ha. Mauna. Hala na! Oh. Basta last chance na ko lang kuha niya. O di Di juga mo sugot. Di ka masugot. Wa ka kaklaro. O, tanawa. Tanawa. Di juga mo sugot. Di juga mo sugot kung sila magkadayon. Di ka mo. Magkupa din na atwa. Tag-iya, ana, uy. Tag-iya, anak. Anak. Nagistambay rata diri. Kap! Oh! May balita kap! May balita kap! May balita! Oh! Ha? Ako'y jamo. Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo. Ako'y jamo. Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo. Kaya balita kap! Nakita ko sa mundo ka mata kap! Drika. Oh! Oh! Ako kap, sultihan ka. Tanawa? Hindi ko musulti kay nahadlo ko mo. Basta imong uyab-uyab. Imong bata na uyab-uyab. No, nigilak na na! Nigilak na na! Nigilak na! Ipakita, ipadoko. Ayaw ka, labi. Ayaw ka, labi. Talaga! Basta masulti man ka. Ayaw, pagutog. Kalipang mo si Kap. Ay, pagutog. Tubig, tubig. Ay, sabi kalipang mo na Kap. Hoy, tubig. Tubig. Sa. Tubig mo rin kay Paco! Uy, paminawa sa. Kita gawa. Kanawa ta Kap. Ang kapita! Lagi ko na! Nandihan ako! Wakil ako! Ay, pandi! Ipakita lang noon yung Chico! Yung sabay. Oh, lagay ka. Gagaytan ako. Dito rin, bagaytan niya. Elsa! Elsa! Kap! Sabi gusto mo Kap. Tubig. Ano sa ilang... Hey, dada! Sabi gusto mo Kap. Kanang laki ato doon? Wala! Wala tahanin ko ba ito? Ay, sa! Ay, pasangili! Kalipang mo na Kap. Hoy, wala sa script do. Kultahon. Uy, sikap mo na. Ikabuhi, sikap. Ano sikap? Di, galagot siya kay ano. Galagot siya sa iyang nahibawa. Nakita gini sa iyang daw kamatao. Ha? Oh, kita ni mo. Hindi ako sabi ka na, boss. Kita mo juga niyo. Masulti mo na Kap. Kita mo juga Oo, na. lagi nakita! Lagi na kuna! Dikit pa kabutuon na mo. Oo, nara lagi kang buto! O! Nya. O si Rabia! O, yung storya sa tubangan! Tanawa, di lagi na-edited. Di na-edited. Bulan na mo siya po na. Ako siligaw. Oy. Ayaw lagi sige hilap. Ah, sige hilap. Napay... Hoy, atorne. Ikaw ay kagagitaw. Atorne. Oh, kami atorne. Ikaw, atorne mo juga. O sabi kaso na sa tsunami. O sabi ka. Social distancing lagi! Lo,
Tansing pa. Sansik pa. Hindi ikaw, pero sige magkagilak niya. Awa ka, sige ka mo. Karo siya kagilak. Ano, sa mga social distancing, baliw ko lang. Saan ko tao? Hindi na ko to. Pagkita sa ina, ipadol. Kita mo sa kani, oh. Kita sa kani, oh. Oh. Hindi, pakita. Ato pa merkado. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayot buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y damo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo